Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Maskara! Nakapangutana ka man, ana, ha? Wa- Nagduda ka ba sa akong gipakita nga pagmahal ni mo, darling? Gusto lang kong manikoro. Kay kuan mangod kining alang si mong kasayuran. Kung pananglit, mahibaw ako nga aduna kay laing binuhat. Prangkahan talang kadaan sa pagsulti. Ipatsap-tsap ko ikaw ni Federico. Rafael, darling! Tinuod ka na. Tungod kay ikaw, Marga, darling. Libaw ka nga unsa ka dako akong gugma kanimo, dili ba? Nahibaw ko, Rafael. Way kabutangan sa kung dakong gugma diha kanimo. Dili ba nakamatikod ka maninin? Yes, of course, Rafael. Good. Okay, akong ihangyo kanimo. Unsa ka na? Ikaw ang mumonitor sa mga remittance sa akong mga negosyo. Sama sa... unsa? Sa akong mga lending, ha? Nagpatanto man kita. Okay. Pila naman na karon ang capital sa imong landing, darling? Ang kapital, 2 million. And pila may interest? Gamay ra, 10%. So, dunay 200 a month. Kitaon sa mga interest lamang. O mausab ka na ang i-roll. Okay, darling. O laing negosyo na mo, ha? Kitain mga supplier sa tanang mga soft drinks o beer. Tuto ka mga sudad kini, darling. Okay, sige. O kang atong mga apartment nga gipaabangan, tuto ka mga dapit. Diin ang matag apartment, adunay tag 20 ka mga doors, 20 doors, meaning 60 doors ang gipaabangan nato. Tagpila man sa daang abangan. Tag 10,000, meaning sa 60 ka mga doors nga atong gipaabangan, mukita kita og 600,000 per month. Okay. O taxi o mga jeepney, monitorag yun ang ilang mga abangan sa matag adlaw, Marga. Okay, Rafael, darling. Og si Ola. Si Ola, imo ka nang magamit. Siya mo'y tig-make up ni mo. O naapod si Ola. Sa drive o pag-drive, naapod si Ola. Kay dili masatanang higayon nga magkakuyog ko nimo sa pag libot-libot, sa pagsusi sa ato mga negosyo. No worries, darling. Ako'y bahala, Rafael? Yun na. Nakatumar ka na sa mong maintenance? Oy, wa pa, darling. Tumaroon na, okay? Sige, palihog ko. Nakita na ko si Marga nga nagkumagtambal para ni Don Rafael. Dapat lang. At timanod yun niya ang tikawang.
Ni Arori ka din eh? Ay, habil po si Daniel Padilla. Kuyawan mo ko ni mo, Federico. Ay, Taro nga? Tanggaw ka, ha? Anong kiyawan mo ka na ko, ha? Anong kiyawan ka? Saan nagdagoy ko? Horror? dili man. Kutawig yung juice. Kutawig ko. Unsa man nga Diyos. Apple. Avocado. Dragon fruit. With milk. Kana? Uy, Okay? sustansya man, magpasingot ka. Unsa ba? Bawa ka na. Okay, okay. Dali, dali. Sige. Aray na ko, pero... Oh! OMG! Oh. Uy. Naunsa ka? Ala, Tutok mo ka sa kong atubangan. oy, daoy. Naunsa ka hanggaw. Daoy! Wa man day ka mag-brief, oy, Federico! Na, abierto ang Kapitolyo ay, wala nakita man ang bagong gobernador! Ay, ginoo. Kabantay ka? Ansa? Mia, tumarang imong maintenance o nga pa ng tubig. Salamat. Thank you, darling. Oh, concern ka gid ay kanako sa akong health. Darling, of course. Maon yung akong paagi sa pagpangga nimo. My darling Rafael. Salamat, Marga, darling. Yusa. Ngano? Ang imong jogging pants. Ngano mo di akong jogging pants? Nabalini mo pagsulot? Shit, animal. Ano man na, Kuan, kining... Nganong nabaliman kini? Kuan, may murag man sa magod ang atubangan. Mong, nakunahon ako nga ako na lang ibali, Rafael, darling. Mao ba? Ngano mag-antos ka magsulob ni Ana, naamadi ka na diferensya. Naidaghang nailisi ka na. Darling. Daddy Rafael! Daddy! Federico, may pangayoon ka ba usaba? Biha. Biha, Daddy, ha? Mao na ginay imong, pagtanaw na ko, Daddy? Nga sa matag duol na ko ni mo. Doon na ko'y pangayoon. Dili ba maamangyod, ingon mangyod ni Ana, No. No. Bada, Daddy. Niduol lang ko, Daddy, tungod kay nakita na ko ba? Kung giunsa ni mo pagpangga si Marga. Giunsa sab kaniya pagpangga. Federico. Kabantay mo ko na, Daddy. Saludo ko ni mo, Marga. Grabe, pangga gini mo mais, Daddy. Imo kuan, yung gipangga ang akong Daddy. Asa man? Daddy. Pangga si Marga, Daddy. Tungod kay dili na ka makakita og batanong babae. Pero nagpangga ni mo. Eksakto ka, Federico. Eksakto ka. Ari na ko, Daddy. Tunay. Ngayon ko kwarta, Daddy. Dalagi, wag jud ko masayop. Ang gamay lang, kailangan ko 500,000. 500,000? Yun, kadako ba? Kadako ba niya ng kantidad? Okay. Di ko mugos, Daddy. Di ko mugos. Sige, bye. Ay, gastador na kining numero 1. 500,000? Darling, tingalig ako na sa ibutahin na ato. Tingalig mo ingon na sa to siya nga. Kung ako'y mangayo, dili ka mo palipad. O kung siya, imong palipanan. Ay, pasagdi siya. Ay, mag-anad ka na kung patuyangan, darling. Rafael, darling.
Mga kakibot. Unsa ka na, kagibot? Paminaw ka mo, mga kakibot, ha? Oh, Unsay balita sa pagpangita ninyo kung si Kinsa, si Maskara. wala na himo eh. Si Winnie mo. Tugan, kapoy. Oh, okay. Huwag mo tugan. Waoy, kagibot. Bueno. Aron sa ingon, magkakwarta ta. Dan, Simple lang kayo, simple. unsa ka na? Kabantay mo na. Unsa lagi na? Unsa man ang pizza, be? Unsa pizza? Pizza 21. Ano ka na? 21. Bisaya niya in English. 21. Kana, sakto mo ni sakto. Good. Pizza 21. Tingbayad ron sa linding ni Daddy. Ano ya? Ang mga customers, mamayad bagina. Noon niya. Mga kibot, ikaw rin tabian. Ha? Sige lang. Minaw man sana. Minaw, okay lang. May kagibot. Paminaw ka mo, ha? Paminaw ka mo. Karong alas 4 sa hapon. Hapon. Alas 4, ha? 4:00. Kamong tulo. Sudla ang linding office ni Daddy Rafael. Tulisan ninyo ang kasir. Kagibot, imo ipatuloy sa linding sa imong daddy Rafael, ha? Tumana ninyo ang komando, ha? Tulisan ninyo ang linding firm ni Daddy Rafael. Liho ka mo mga kikibot, ha? Pero, kinahanglan nga dili ka mo mailan. Tulisan ninyo nakasabot mga kakibot. Asa mang bayad ninyo karong buwan na? Diyan na. Mayo. Dire. Ay, maya ninyo. Oy! Uy! Haba! Abang ka mo dali! Aba mo dala! Huwag mo tingog! Ang mo tingog! Patay! Tulis eh! Tulis! Tulis! Ang kwarta, yatag, isos pa! So na nagsako, pagdali! Kung di mo ihatag, patyo di ka! Ayaw! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!